Gibansay na og sugod sa kapulisan ang mga tanod sa pagpalapad sa kampanya kontra kriminalidad ug terorismo diha sa mga barangays karon nga haduol na ang eleksyon. Sa interview sa Araman Davao kang Police Major J. Colas, Santa Ana Police Station Chief, 33 ka mga barangays ilawom sa iyang area of responsibility ang ilahang gitrain ilawom sa Barangay Ko Sagot Ko nga programa. Gibansa usab sila sa handcuffing techniques ug self-defense. Dulan 200 na ka mga tanod sa ang nahuman na sa ilahang mga training sa upat ka mga barangay sa Barangay 13-B, Barangay 14-B, Barangay 15-B ug 16-B. After nating seminar workshop na to, training sa kanila, so may impart tayo na knowledge sa kanila. So hindi na sila mag-aalanganin kung anong gagawin nila kasi tinuturuan natin sila ng warrantless arrest, ano ba yung citizen's arrest, ano ba yung mga reglementary period, ano yung illegal arrest. Pag matrain na naman sila tanan, actually makita na nato dito ang output sa sa after matrain na. Mato ni Goles, importante nga adunay kabang kaaga niini ang mga tanod sa aron sa mas epektibo nga pagpatuman sa peace and order sa gisakupan nila nga mga barangays. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak, RMN.